hayo, kininayo, gluto ako man ti adobo kakabsat. I-try ko di adobong Ilocano. Ngimhan ko amo, first time ko ato. So, tsamba-tsamba aklatan buya kay lang di tawon. So, ito na, di na chop-chop kong karne. So, syempre, Ilocano, dapat adabawang na. Kaadwi ka, tanong na imas. Ay, siguro ti sikreto na yan. Tapos, ikakti sibuyas. Amok, idadu mga Ilocano, awanti ikapilda nga sibuyas. Sinimga po ta. Kaya't ko ti adu nga sibuyas. Ta, syempre, kunada nga pampa. Na nga, anati amo yung rason, no, apay ta ikakti sibuyas dati adobo. Sige man. Apay ta nahilig ak sibuyas. Digi kuha dita, digi lang ti makarelate no apay. Na ikanti sibuyas. Secret ingredients dito. But no, kumati kayo no manganti sibuyas ki pampautaw. Tapos ikapto ti patatas na hindi na do mga Ilocano handang ikanti patatas ay patatas kit pampaado dayta tano oreng kag ang kamanganti na po'y mabalin. Aling atanin din na po'y bago ko tubig. Tapos ikapto bay leaves king black pepper. Ngim awan digi bukal-bukal supay nga imurmur yan minto ati latan ani ground doon ayan. Apay nga tama gamin ti kabkabilan tayo ti paminta nga buo-buo aya. Kimabali mo digi ground. Supay nga pasali-sali no isakmul mo yan. Ganda bukbaw ka kun napaadun summer. Kininana. Dwala nga leaves, bay leaves. Tapos, tansyak na nga toyo na. Nagdumang ka, ikabilda pala yung mat. Ijing garapon. Transfer na pala, so kaya nga inawan niya. Tansyak na tan, Diyos ko, no, kasi yung realidad nga, gruto ka nga talaga nga. Aji awang kamera nga, diretso tansya lang. Sibuyas, suka. Umalisin sama dito yun. Tapos, ikapti danom, pasig na danom. Hindi kita dumakit, tansya-tansyain da na. Pagpahipinyat ta, danom lang ti tansyain. Tapos, isindi kaon. Tapos, kaluban tayaon. Kalubanan. Ay, bura ka, takiwarik pa gayam. Sangsangit, dito'y ukit malawag. Lagi ko, day di pag mani. Oray, lupin man, may isang oras siguro. Check tayo ito na damdaman. Check tayo man. No, kumusta mo lang? Ito yung adobo. Apo na mas angot na si kayo. Wow, nyaman na. Takiwarik man nga rod. Ilaban ko ato yung George. Wow. Paluknin tayo pa. Ay, ganyan na naangot. Dati umangot. Kinina. Sit. Kita niyo. Naksitan kakabsat. Kinina na adobo ko. Naksat. Atan tumigamin kak agit edit na. Dinanuma ko nabangsit nyame. Meron hindi ko. Pagbalbaliniklat ka na. Kabel ko di patatas na. Kiwari ko. Mga tabi. Lasa na ito yung napapait nga adobo. Kitantayin to ti reaction na ni Kap sa atin. Talhik pa yung ating ata. Mangit pa pa yung ilukan. Kininano.
na pati pa nagluto. Labs, change your home. Before I bring to the hospital, can you try my adobo? It looks burnt, babe. Ukininana adobo, babe. Adobo nga ano natin? Pork? Ay, sige patatas na. Ano magbibisin tayo man? Reaction na. Mabibisi na ako. Oh, anak nga may bagam. Mabaling kagasawa ulit. Maday, palpak multical man. Naimas. Naimas lata? Kung ato di pinakalas to ko nga i-video, takitak di reaction mo. Ito yung video, di ka mo. Eh, mga tayo nga din. Tapos agkapita pa eh. Dapat kapi ay nagkapi ka. Kita niyo pa ano yung nagluto. Kanya ako. Naksita. Ano ba yan ka? Tata, ato yung lumpia. Lumpia. Naksik na eh. Okay. Puro pala pinailuto. Makamlatan. Okay, di okay nga dagi luto, palpalaran. First time po kami nagluto adobo. Ay, naka mo. First time na naglimas. Oh, yun eh. Mabaling na pag-asawa ulit. Ay nga. Next time, raman ang tayo nga rin. Gaya, tas supa man. Hindi matin na po ikaw may apay mga na. Baka mo nabang design. Ilang grabe nga yung nilutaw. Nung rabi eh, tirabi eh, mo nga ako. Ano? Sabahin ka mo. Puro magpalpa. Okay yan. Inikagam tida ng tatay ka nagpupudotik ko na. Nagpapudod ka ang kandanog. Kanya na. May malata? Kaya. Sabi ko Ilaban talatang George. Kas namin na bangis din na pimi. May alata. May mutikap sa tayo nga na arte. Naarte ng kapsakto lang. Hanak mo nga po. Laking mayaman. Ako di may Ilocano. Simple lang. Nag-social kita namin na mading outside. O inartean. Adangay sa kating medical mga Pilipino. Kuri ka na dipintang tangarot ha. Nagmaritis na rin. Malagip ko manin gakabsa. Tadi inti ko kinya nga leche plat manin ididamdamo. Palpak manin. Namin yung may balbalong ko palpak. Okay lang. Namuli mo tikab sa iyo. Kinina nang around.